Dunay usa ka lalaki gidakop human manunggab og senior citizen sa Asuncion, Davao del Norte. Alang sa kumpleto detalye, katropang Bong Algabre. XFM Report. Gidakop ang usa ka 36 anyos nga lalaki nga naa karon sa kustodiya sa kapulisan sa Asuncion Municipal Police Station, Asuncion, Davao del Norte. Human siya giakusahan og frustrated murder batok sa usa ka 66 anyos nga tigulang nga iyang giatake gamit usabang sundang sa barangay Kamansa niadto nga Mayo 3 tuig 2026. Sa report sa Asuncion Municipal Police Station, ang suspect na ilhan lamang sa alias Roger ug adunay kaipon sa kinabuhi, samtang ang biktima na ilas pagalang usa ka bin minyo parihas kining mga mag-oma ug parehong residente sa Purok City, Sitio Cabaucawan, Barangay Kamansa. Base sa inisyal nga investigasyon, nahitabo ang insidente alas 4 ng taknas hapon dito sa balay ni Rene Tabag pag umangkon sa biktima. Gikabutyag nga gisulong sa suspek ang biktima ug gitigbas gamit ang sundang bisan walay klarong hinungdan. Tungod niini, nakaangkon og samad sa tiyan ang biktima ug dali kini gidala sa Kapalong District Hospital alang sa unang pagtambal. Apan tungod sa grabing samad nga naangkon ini, girefer kini sa Davao Regional Medical Center aron kini maatiman. Samtang alas 4:30 ang taknas hapon, gika-report nga voluntaryong mitahan ang suspek ngadto sa mga kapulisan sa First Davao del Norte Provincial Mobile Force Company RPSB nga nakabase kini sa may barangay Sulon ug dali kining gidala sa Asuncion Municipal Police Station ug karon gipreso samtang ginahimo ang hustong investigasyon aron matino ang motibo sa maong krimen. Katropa, virus bang hinungdan sa sakit kay mo gikadlukan? Inom og Premium D3, ang bag-o nga vitamin D3 nga adunay VCO ug moringa oil. Alang sa Rikosang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Obaki Algabre, XFM News.